And our grand champion is Lumad Basakanon, ang Barangay Basak San Nicolas. Back-to-back ang kadaugan sa Garbo sa Barangay Basak San Nicolas, ang Lumad Basakanon, sa sinulog sa Kabataan sa Dakbayan 2025, Domingo, Enero 12, 2025. Midog ang grupo sa Ritual Showdown, human nakuha ang kampyonato gikan sa defending champion, Banawan Cultural Group sa Guadalupe, ug nagpabiling midominar ang Lumad Basakanon sa street dancing category. Sila sab ang ipasidunggan nga Best in Costume o 4th place sa Best in Musicality. Happy to kayo because naana mo ang sinasanda ninyo. Iya may gigabayan. Kani among pagdahog, among ning gi-offer diya niya. Nanano mong gibuhat. Dili ni, we are nothing without him. So happy to kay mi tanan. Wala mi mag-expect. Tagabaya lingkon. Nya usaray gidaog, walay FI, walay SB. So wala mi ga-expect pa kami ang kuan nga champion. So nang happy to kay mi. Pagpanagat, bagong konsepto nga nagpakita sa laing panginabuhian silang barangay ang gipasundayag sa Lumad Basakanon silang winning performance. Gawa sa naandan nga storyline nga mosentro sa basakan o pagpananom, ning tuiga, istorya sa mga mananagat, katalagman o pagtuon ni Senyor Santo Niño ang gidalit sa grupo. Gibutyag sa festival queen sa grupo nga si Maria Rose John Areza nga duna pa'y sorpresa sila nga giandam alang sa mga mananaway sa Enero 19. Number one sa damong gikuan is unsa na sad nga concept ang among ipakita nga lahi kay muan naman sila nga lumad pirmi lang kabalik-balik nya some of the groups nga nag-look up gud na mo ba so manang grabe ka challenging unsa nga panindot pa ang among concept ang sayaw ang storyline nga mapambit gyapon sa taga Cebuano nga nindot siya nga unsa ang lumad nga mapakita gyud mo maintain na mo unsa among sayaw. Salamat, Senyor! Ning 2025, mga bagong konsepto sama sa tema sa Star Wars, kinabuhi sa mga OFWs, mga sapatero, tulumanon matag Biyernes, pagkagumon sa gadgets ug uban pa ang gipasundayag sa 18 ka contingents. Gawa sa Basakanon, gipasidunggan sab isip second placer sa Ritual Showdown ang hugpong masidlakon ug tisa. Gisundan sa Banay Labangon, Banawan Cultural Group, Bagong Tribo Kasambagan ug Abellana National School. Laing awards mong Best in Street Dancing, Costume, ug Musicality. Sa wala pang Ritual Showdown, unang mipasundayag sa kadalanan sa dakbayan ang mga contingents. Sa labing una nga higayon, gisugdan ang street dancing sa St. Joseph the Worker Parish sa Mabolo, pagtimaan ni anhing Lola Titang Diola, nga maoy mapasiugda sa orihinal nga sinulog beat. Nag-una sa parada ang nagkadaiyang marching bands na miapil sab sa kompetisyon. Sa unang ka-contingents, may patigbabaw ang performance sa 560th Air Base Marching Band sa Philippine Air Force. Gitambungan sa gibana-bana nga 10,000 to 12,000 ka mga tawo ang usa sa labing dako nga kalihukan sa sinulog karong tuiga. Gitakupan usab kini sa tinuig nga grand fireworks display nga gipaabot sa mga lokal ug langyaw nga bisita. Kini si Angelica Faisanyal alang sa sinulog 2025 sa My TV Cebu.